Face-to-face nga klase sa mga pampublikong eskwelahan sa pipila ka dakbayan ug lungsod sa probinsya sa Sugbo, kanselado karong adlaw tungod sa nasinating kusog nga mga pag-uwan. Ang live report ni Marie Dumabok. Fem? Yes, may ugusan na niini ang dakbayan sa Talisay. Pasado la siya ganihang buntag ipaybaw ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas pinaagi sa iyang social media account nga kanselado ang face-to-face classes sa tanang level sa elementarya ug high school sa mga pampublikong eskwelahan. Nakabot sa mayor ang desisyon subay sa rekomendasyon sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office ug sa Talisay City Deputy Division Superintendent. Human gipagawas sa Pag-asa ug sa NDRRMC ang Orange Rainfall Advisory. Nasinati usab sa Sugbo ang uwanon nga panahon sugod gahapong adlaw. Pagsiguro kini sa kaluwasan sa mga tinun-an ug mga magtutudlo nga nahimutang sa flood-prone ug landslide-prone areas. Apan na gayay pipila sa mga tinun-an ang nakaadto na sa eskwelahan nga naabtan sa GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa paggawas nila sa tungaan pasado alas 10 na kaganihang buntag. Samtang ubang mga bata nga way klase nalingaw sa pagpangaligo sa dagat sa barangay Poblasyon. Awhag sa Talisay CDRRMO sa mga ginikanan ug guardian nga bantayan ang ilang mga anak ning nasinating kabati sa panahon. Di man bawuron ang kadagatan apan matod sa pipila ka mga mananagat, kamilos ang nanagat karon tungod sa kakusog sa hangin sa laod nga bahin sa dagat. Samtang mga personnel sa City Disaster ang nakiglambigit na sa mga community first responders sa kabarangayan. Naka-alerto na usab ang mga ekipo ug mga ambulansya. Dakigalay na usab ang City Toda sa mga bukirang barangay sama sa barangay Haklupan, Maghaway ug Manipis nga gilang mga landslide prone areas. Sud magud sa pipila ka mga adlaw, pipila ka mga semana, init kayo ang panahon. Unya nasundan dayon usod sa duha na ka mga adlaw, padayon ang pagsigi ug pag-uwan. So muna nga atong gipamonitor karon ang mga kabukiran, gi-coordinate nato daan ang mga barangay hall para just in case makog dunay mga alarma, makatawag din sa atong opisina ug makaresponde din ta sa lugar. Ni pahinumdum usab si tumulak sa mga motorista ning ulanon nga panahon. Awhag pod sa atong mga motorista labi na gid sa moagi diri sa atong National Highway, moagi pod diri sa tuang Cebu South Coastal Road. Mohangyo lang ta nila nga kung panalitan magsigiguan, di gid mo palabig kumpiyansa sa pagpadagan. Kay dunay pipila ka mga portion sa ato ang highway diri sa Cebu South Coastal Road nga kung mabasa, dangog. Samtang subsub pa nga pagpanglimpyo sa mga kanal ilabi na sa mga lugar sama sa National Highway sa Bulacau, Tabunok ug Linaw nga sagad bahaan kun kanunay ang pag-uwan. Gipamutlan usab sa mga sakop sa Action Agad Team ang nagyungyong nga mga punuan sa kahoy nga kuyaw nga matumba. Labi na sa kining baha ng atong desilting team siguro kuha sa mga kanal tan-aw para wala gyud mga stock up da atong ipangkuha gyud nga nasa mga problema sa kahoy bitaw nga delikado na kayo. Nasa itong team dito nagsige ron og panguha sige na panguha mga sanga or nabang mga gabok ng punuan ato lang iputlon. Samtang kanselado sab ang mga klase sa napo ka mga lungsod sa lalawigan sa Sugbo sama sa Santa Fe, Pilar, Madre de Dios, Bantayan, San Remigio, City of Danao, Poro, Tabuelan, Tuburan ug Daan Bantayan. May sa pangutana kung padayon bang kanselado o suspendido ang face-to-face classes ugma sa pampublikong eskwelahan sa dakbayan sa Talisay ug pipila ka bahin sa probinsya sa Sugbo, magdepende gihapon kana sa deklarasyon sa LGU, lakip na usab sa rekomendasyon sa matag Local Disaster Risk Reduction and Management Councils ug magbase usab gihapon sa weather advisory sa Pag-asa. May Daghang salamat, Marie Dumabok.